lubos, bawat haplos. Hi, hello. Kumusta ka mo? Niyan sabi niyong alagad si Kanginan Trifon Barilio Morales. Kumusta ka mo tanan? Ani akong partner rin napita si Juan Di Tayad. Okay. Asap kita ha, always say a prayer. Muna importante mga gala ang atong panalangin nga tustong labaw magagawam. Lord, thank you. Thank you kayo sa imong gihatag kanamong grasya matag adlaw. Thank you kayo. So dili pa ta mga gala ako sa ipaabot ni napitan ako pangumusta nga to ni Imyat Tatoy Albanyo igsuon sa atong konsehal dias Lapu-Lapu City di Montor Tatoy nga maabot ng konsehal usab dias sa Kauhagan pohon no si Imyat Tatoy Albanyo. Okay, may pagpaminaw usab nimo konsehal umabot konsehal diya sa Kauhagan Isla Kauhagan Lapu-Lapu City og sa igsuon usab ngadto ni Anita Tatoy no buok diha sa Panganan Isla Panganan Lapu-Lapu City. Okay, kumusta ka mo tanan? Mga igsuon ni Konsehal Montor Tatoy dias Lapu-Lapu City. Anita Tatoy o si Imyat Tatoy Albanyo. Okay, kumusta ka mo? Diyan napita. Mga gala. O si tanang mga listeners na to mga gala. Okay, nga to sa atong ni Ruel Ortiz diay, tata. Okay, diya sa Kalan, Cordoba, Cebu. Okay, kumusta tata? Ruel Ortiz, okay, kumusta mo diya? O sa imong pamilya. Okay, may papabinaw ninyo. Bueno, kaisunan ang atong suwatan po ko itong hatagan o pagtagan, no? Pinada kinis sa gyapon ka lalaki. Magpatawag lang sa nga Baldo. Kini gibatan og duha sa radyo ni Ray Arellano. Kaisunan ang atong sender si Baldo. Kining pagdumot sa atong isigataw, dili gid ini maayo. Pero kini kanaya sa akong asawa, karon pa kuno kabantay nga naa siya ani. Ug kun ngano, ingon mo ko daan ni hitabo. When love was new, it was brown. We sat and gazed at the sun. They were playing, we were singing our sonata of love. Why did we quarrel and part? What have you done to my heart? Now I'm praying and keep singing my sonata of love. Love is just a gamble. To lose would be too cruel. We can't go on like this without you. How could I exist? Nothing to say, now you're gone. Nothing is left but our song. I pray and keep singing my sonata of love. Oy, Baldo! Naunsa ka man, undangan ang katakanta mo di habi. Nga ano lang sa dayoy? Nga ano lang kayo? Problema. Wa nagyusura nga itong bugasan. Wa tay bugas. Ang nahabilin, kana na lang bugas sa imong naong. Ay, birahan ko da. Ano lang react ha? Birahan ko da. Sulbaran ni. Kung saon ni nato atong problema samtang wa pa ta mga pas mo. Ay, kablaka. Naunsa mga uy. Adtos tindahan ng salod. Pangutang to. Pautangon ka ta nga. Wa pa man ta kabayad. Ay nga nang mag-uunang ka. Taas man ang bakante ang atong listahan. Wa pa man to mapuno. Ay, siguro ka nga pautangon ta. Nga wa pa man ta makabayad. Ay, sabi na siya, ay, gamitan lang ang balaan nun akong ngan. Ha, ini kadungog niya sa akong ngan. Mutando na yun, ha? Nako na. Araw mang kalungag na ito. Sige na. Ay, bantay bitaw ha. Basta ba kadungog lagi na sa akong balaan nga ngan. Di na balipad. Nga naman, uyab mo. Sa mga di akong gawin. Oh,
Masuko man ka. Makaduda kayo ha, makaduda kayo. Ora. Kuha na rin mo cellphone kaya di pagtingog. Isa mo ay. Awa, pastil na ba yan mo eh. Ha? Katiguan na ng salod. Wala na kumingking ni mo. Jesus. Mao nga wa kay angay silosa na ng salod. Pinangga lang ko ana, maong dili na kabalibad kung kita'y manghutang. Ha, bantay bitaw ha. Ha, mahibawan gani na ako nga doon na mo'y mga sekreto. Paksikin mo duha na ko, Baldo. Okay. Nang salod, kana pagkuha sa kuda, gatahata be. Karon lang sa bando na kubayaran na. Ay na lang tamiyot. Kanang naong mo, asa ko ng bayad. Agay. Imong sigarilyo ay, pinanakabuha, pila na nakbuwan. Ha? 5 ra ka stick, wapag yun gihapon ni mo bayre. Ha? Ha? Ada ko'y utang ni mo diha nga wa na Aba kubayad. dia, oy, labay yung tanong kay ning Okay. kuan, garapong buanga ka. Lumping ng naong ron. Bida sa nimo ng salud oy. Bida. Ay good ka high blood ayo nang. Kay nay, madisorder imong beauty ay. Sa beauty. Ang ibong kanyag bag. Ay sos, karaan na ng style ang miyot. Nanguyab ka na ako, nagtuo kang sugtunti kang anuha ka ka. Oy, excuse me. Kung sa pagtuunin mo na ako, Chip, Sige nang salud ka nang. Usa lang ka botelya nang. di lagi. Bayon ta karon ining binangkal buanga ka. Bebe, pauli dito sa inyo. Bati adi mo gnaong day ng salud. Okay, usbaron ka. Kini nagdong garapon sa nagsuod binangkal ako, ilabay ni mong hanggawa ka. Pauli dito sa inyo. Sumuk ka lang yun din sa kong tindahan. Maayo, nang salud. Oy, day! Unsay ato, day? Kanang, pwede ba ko nung mukuha sa bugas si Baldo nang? Ay, pwede. Oy, nga nugot taong dili. Si Baldo na gud na. Tilo na bang gwapo? Aw, paday ka na buanga ka. Abi na kong nilakaw na ka. Imo ka di ka pautang, imo man lagi na pautangos baldo. Si Baldo man to. Si Baldo day ka. Magiyo ka ng salod, iliw lang nimong gwapo. Gwapo, mo lang itapiran na. Ayaw, paghilas-hilas di miyot. Wadyo ko, kakita sa mga nga nalista sa mga gwapo-gwapo. Unsa man ka, ha? Wa kay sa amin sa inyo? Ikaw rin, nakay sa amin sa inyo. Nga naman. Baka ikaw na imo sa amin. You shut up! Ay, wa ka masayod sa imong gipanulte. Pawa na diya. Ay, dihan mo, oy. Ay, pati ka nagnaos ng salod. Ay, balik niya nga rin, ha? Ay, balik niya. Kayakaan ko ng naong ni mo. Musamot siya nagkabate. Ha? Hilas, ambisyoso. Ay, day, unsay kwaon ni mo, day? Ngika gid ay nimo no? Lakas gid kaayo kang nang salud no? Kay si Miyot ka nang utang, wa gid tagai. Ha, pero ikaw, tinuod gyud kapag kadungog na simungan, approve dayon. Unsa man uyab mo? Dan, ay. Sa uyab mo? Yo, baboy, pagka mo nga. Sige na, paglungag na dito, aron magkakaon na ta. Oy, Dekla dya, ikaw ang bilin eh. Hindi yung kagikan ha. Ay nagpalit ko ani Manoy ay para sa among bata. Oh, uy, unsa man na? IPI as City de Manzanilla. Para unsa man na? Maayo ni para sa bata Manoy. Kana ganing mabutdan sa tiyan, maayo kaayo ni. Dili lang sa kulik, kun dili makahupay usab ni sa gibati sa bata, ilabi na sa ubo ug sipon, maayo kaayo ni. Mo ba? O Manoy, maura ni among gisaligan. Og dang panan sa panahon nga magporhisyo ang bata kay may gibati. Magkatabang kaayo ni namo. Ingon man sa bata nga nag-edad 4 anyos pa ubos. Uy, maayo sa diyas kong alanak, day. Has, ni Junior. Ay, oo, ni Junior. 3 anyos man to siya, di ba? Palitin siya ni Manoy. Titi man sa nilya, Manoy. Oh, day. Nakauyon, mas Junior. Dali taon kayo nakatuog. Oh, 5 nikbok, day. Oh, imo ni duha. Ala, salawat kay Manoy, ha? Resultin mo, day. Maayo to sa mga bata nga mag-edad og 4 anyos pa ubos. Di, tatang pawa taon ani magpundot ang pyramid bayan ni day. Salamat kay nimo, day, ha? Nga naman kada Baldo, murag katagakon mo ng suwang ni mo. Sira mo ko pa na yan, ay. May noon ay okay ra. Ha, unsa? Kanya karaan. Karaan. Huy, Baldo, huy, pagklaro, Kasi na ito mo sa inyong kompanya. Sira lagi. Nanirara man ka, ha? Ano magkukul man ka? Pwede na mo ko ng mga bligod. Di dasan mo, imong sa talisuri suron. Nasira among kompanya kay na bankrupt. May noon, okay. Unsa? Karaan lagi na! Ay, paninghag, hanggaw ka man ka, ha? Oy, problema ba na to, ha? Problema na kay... Saan mo nagpalala itong magkaon na ani nga wala mo akong trabaho.
Asa tani? Nga no, mag-uol man ko. Ay, mangutang ko tagoy. Unya, napin magpautang na ito nga wala man ko trabaho. Bitaw sad no. Biyaw ni uy. Malagi ang tatog doon na pa ibabawon na mong kumpanya. Wara bagyot. Nabang karuta. Dong. Pero di ko na ang problema kung asa sabig makaon kaya wala mo ko trabaho. Unya, lisod sa kayo ang pagpangitong trabaho. Mao sa kaadlaw ni ana, akong ipaadto kong asawa dito sa iyang igsuon kay pa huwag muna ko para palit bugas taon. Hey, Claudia, ikaw mo ko dahil How is yours? Ha? Ay, men, kumusta man ka? Kamu, kumusta naman mo? Okay naman, Noy. Asa mo dahil si Baldo, ang akong paboritong mangpon. Ay, tuwa lagis bahay, Manoy. Uy, naglain ang lawas. Nihugo taon to kayo unsaon. Nasira man ilang kumpanya. Ay, mao ba? Is that so? Mao na, Manoy. Naglisod gid mi Manoy. Uy, mao nga gisugo ko ni Baldo sa pagpaanhin nimo. Kay mohangyo lagi unta siya nimo Manoy nga muhuwam siya kwarta para palit og bugas. Oh my goodness. You mean, muham sa nakong kwarta? Mao lagi Manoy kay wa gid mi kwarta Manoy. Wa na mi kaon. Unsaon wa pa manggod ka kita og trabaho si Baldo. Oh, come on. Pawa mataon mi Manoy bi kay wa na gitaon mi kanon Manoy. Yusa. Ako sang tawag ko na akong sweet. Kasi amang ang akong treasurer, akong sekretary, o akong accountant. Ha? Kuan, kini siya si Claudia. Bauning asawa sa akong pinanggang manghod. Si Baldo ba? Karon, si Baldo, naglisod na karon sila. Wa naman gud siya trabaho. Kung saan nga nasira man gud ang ilang kompanya nga iyang gitrabahuan. And then, So as a matter of fact, kapati nagyod niya ang lisura. That's why mihangyo sila na ako. Isip yung maguwang, mihangyo sila na ako nga muhuwang o kwarta. uy, pusoy ra bata ha? Wa na ragyo na tinigom, wa na ragyo batansyong, wa na gyud. Bisag gamay lang day, bisag usa lang kalibo. Ha? Asa man kung usa ka libo? Ha? May gibilin ka na kung usa ka libo tansyong? Ay kuan sweet ba? Kanang kuhain lang nga atong para sa atong konsumo ka ha. Unya, para kita na say makalisod. Unsaon na balag kung kita na say wa? Kasamay mo pahawam nato. Wa gyud. Mao nga wa jud tay ikatunol diri wa na jud. Sige na lang Noy Tansyong. Uy, ako lang yung Mas Baldo kay murag lisod imong asawa pangayuan Noy da, murag dili mo ilag kadugo. Ha? Unsa dili mo ila? Taka lang ka? Sige Noy, pero inig balis panahon Noy. Tingaling mo duol mo na mo ha. Sorry na lang pud ha. Ikaw way problema pero kini imong asawa wa man ni ayo. Muduol gali ni, pikatan ko gyud ni. Ay, day. Unsingan? Mao na dong uy. Salbahis sa asawa na imong maguwang uy. Batasan na dili makaog iro. Wado ka pahuwam mo sa 50 piso ra para palit ko sa kilong bugas? Saro? Manggali ko tagaig para papliti. Pero okay raman unta og tarungon ta ba? Pero sa sinultihan sa imong bayaw, sus grabe ha. Ipanumpa na ko dong moabot ang panahon. Muduol na gid nato mga pakitabang ba? Inig-abot na ng panahon na pikatan ko gid na si Amor pa. Oh, day. Pero naman ni Sura, mao na nga yung ayuda sa kumaguwang. Pero tungod sa kaibatasan siya ang asawa, pwedeng sukuha sa asawa. Huwag nakapanumpa siya nga kung moabot ang panahon, mabalik ang hangin, mabawas yun niya siya. Unya, misuroy sa amo igsuon sa kong asawa nga si Timmy. Dong, naa si Manoy Timmy dong. Nangita gid siya nimo kay ako magisultihan nga wa na kay trabaho. Noy, musta naman ka? Sabi na ko, wag kakita. Ay, niyan ko do. Kay Mingon Guris Claudia do. Kining akong manghod ba nga, naglisod ko nung karon kay wa na lagi taon kay trabaho. So, mao nang mianhi gyud daw. Dayon ko, kay gusto kong sudlong ti trabaho. Sa akong gitrabahoan, bakit kinahanglan nung nigtaon ron? So, man, may lisensya ka ba? Driver's license? Oh, no, man. Pero, expire na lagi. Wala ko marinyo. Ay, may problema na. Sa Aldong Hugalbot atong amigo sa LTO. Irinyo ta na. Ako'y gasto. Kinahanglan nga magkuha na nimo imong lisensya kay pasudlong ta kag trabaho. Kinahanglan may driver sa mong kompanya. Sige dayon dong. Liho ka dayon na. May kagitabangan tang Manoy Timmy. Salamat kayo na Timmy ha. Salamat yung kayo. Ako kayong pasalamat ako sa nakitabangan ko ni Timmy ay igsuon sa akong asawa nga makasuod ko silang kompanya.
tuod man nakasuod ko isip sa ka-driver. Unya pila mis gilanon, may abot ang panahon nga nakabalita mis gidangatan sa asawa sa kamaguwang. Uy, Noy Tanjong, ikaw mo ka din eh. Ay, ako rin dong balto. Nasuroy lagi ka Noy. Oh, kaya na ako may nung tanong tuyo ni mo dong. Ang samtala ni Tanjong ha? Nahibaw ko nga sobrang dibating kasuko sa imong asawa sa ko asawa dong. Tungod atong hitabo nga dito siya sa akong panibahe. Nangayo og tabang ako. Pero wa ko nahimo kay ang ako manggong asawa ang nagbuot. Kay tuwa man niya ang akong kwarta. Siya may nagkupot. Tinuod yun Noy. Pero saan naman? Bisan ako, gisakitan ko sa gisulti sa mga asawa eh. Bisa gisulti rin sa akong asawa din ako. Nga, gitulisok siya sa mga asawa pero sakit tayo eh. Ay, ako na lang mga pasaylo ninyo dong. Ano problema na ko Noy? Nakasabot man ko pero ang akong asawa, grabe niya kasuko sa mga asawa eh. Murag hapit na niya tunguhan ng mga asawa. O din, nakasakit nga ako asawa dong, basig iyahan ng gitungo-tuon. Aw, uwa man Noy. Hapit lang. Pero sige lang. Nagpasaylo ko na ikaw, Noy. Huwag katos man lang. Kaya nga naman dito, doon sa manday na hitabo sa mga asawa. Nasakit lagi ang taon dong. Dugay na yung sakit, oy. Ang sa mayang sakit, buot kayang mga doktor naglibog. Kaya sa mga laboratory, pulos man negative ang resulta. Pero sakit man gihapon. Wa baka di siya baranga. Oh, kana Noy. Siguro kung adilig si Claudia nga nagpabarang na niya. Kaya bisa may kalagod siya sa imong asawa, pero dili man sa makahimo anak. Duda ko kanang nahitabo sa imong asawa, murag di na. Unsay di. Dakong ka ba? Unsay na. Tungod na sa ka mapahitas uong manulti sa imong asawa Noy, mao na nahitabo. Ay mada pa na maluwas na siya Noy. Samay akong buhaton ni dong. Usarag yun nakita na akong tambalan na Noy. Kinsa tong iyang napasakitan, inahanglan di ko mangayo siya pasaylo. Kaya dili siya mangayo pasaylo, di ginamawa ang iyang sakit. Dong. Grabe ko ang sakit sa asawa sa kumaguwang. Mautong akong kitambagan nga, papangayon na lang siya pasaylo. O kay usaman ng ako asawa siyang napasakitan ng sulti tungod siyang pagkamapahitason, may anak yun siya o gisakay na lang wheelchair ang iyang asawa para lang makapangayok pa saylo sa akong asawa. Unya to? Pasaylo ako sa akong manasulti, Claudia. Day, saylo. Tara akong giingon. Unsa na? Mubali ra gid ang panahon nga kamo na sa ibuduol namo. Ug di mawasa kung alimpatakan ng imong mga pung, kung giunsa ko ng pagbugaw, giunsa ko ng sugbalibad. Karon ang sama nabali na, niabot na gid ang gaba nimo. May gari kay buhi pa ka. Day, pasayloan ang gani na. Ay, ambot lang baldo. Kay bisag unsaon ako, di gid mawasa kung una-una kung giunsa ko yan sa pagbaboy sa pagsulti. Ay, ang ako. Ay, pangay pasaylo nako. Kay di ako makahimo pagpasaylo nimo. Adto pangay pasaylo sa Ginoo. Ug giampo kong mapasaylo kasi imong mga binuhatan. Oh, Day. Huwag yun makapasaylo nga akong asawa sa kumaguwang. Bisag yun sa na kong hangi o pagpasabot nga, dili maayo nga magbatong kitag pagdumot. Pero dili yun siya. Nagbagahay yun nga akong asawa. Mga problema ko ani. Kaya nahadlo ko nga basig kami na sa doon niya ang gabaan. O mapagan pa ko, ingon man nga mga anak. Usawa man ako ani. Kung saan man kong kamoy mo pasultihon. Baldo. Okay, Ate Pres! Okay, ang sendo na ito karang adlaw, Goliath. Naadiha ni mo? Ay, si Kuan. Baldo? Baldo. Oh, Si Baldo. Kinis Baldo Ate Pres, murag butan-buot pa ni kanang tungod lagi taon na niya ihahang murag bana siyang kuan lagi taon, asawa siyang maguwang, nilar kay batasan murag mapahitason kayo. Mano yang na problemahan kay ang asawa di man kapasaylo. Mangayo pasaylo atong kuan, di man niya kapasaylo tungod lagi atong wagi trabaho yang bana.
nangayog tabang, manghuwam og parapit mo gas ug ipol No, pawama. Rubiha sa daniyang Bawas na iya. Karong mura may bali ang hangin gulyat. Balik ang hangin lagi. Itabangan mo silang timi, nakatrabaho iyang bana. O to nga, arang-arang na sa ron. Karon sila sa nigsuon niya mga inang ngay basaylo, pero muto na naon bam, dili man naangay taon nga, dumta niya may mga igsuon taon. Kung nakasa siya at tumiagi, pasayloa siya, kay kapila to pasayloon ang tao, bam. Si Tinta, times 7. O, limang ka na, 70 times 7. Kadaghan po nagabalik-balik. Kung ari ka diri sa prayer, nga matur pa sa amigo na kumpare, kaning maong klase sa pag-ampo, gitudlo ni Ginoong Hesus, na ano kuno na pag-ampo sa wala pa ang Biblia. Ingon na kumigong pare, kanang Aha. gitudlo ni Hesus ba kanang sa kuan bitaw amahan namo. Ah. Ano ingon kung pasaylo kami ingon nga nagpasaylo kami sa nakasala kanamo. Oh, mao kuno na. Kana sa New Testament na sa panahon pa na ni Jesus, pero kung mulingi ka sa Old Testament, daan. Levitico 19 kapitulo versikulo 18, no? Ah. Leviticus 19 verse 18. Ayaw panimalos ug ayaw usab pagdumot sa inyong kadugo. Higugma ang inyong kasikataw sama sa inyong kaugalingon. Kana, okay, importante. Oo. Ako mao ang Ginoo. So naa na didaan sa Old Testament ana. Bitaw na ga ang napo kasugo giusan na lang higugma aw gidunga higugma ang Dios labaw sa katanan og higugma imong si katao sama sa paghigugma Oh, sa ang giningon si Jesus nga ang tanang sugo na sulod na diha tanan. Nasun na diha. Oh, kay matud pa ug moingon tag nahigugma ko sa Ginoo. Unya, wala mo higugma ang imong Mo sikataw. sikataw. Diyo sa mo paghigugma ang Ginoo kay ang Ginoo gugma man. Oh, mao na. Oh. Ang pag-explicar bitaw gulyat anang kakuan ka ng cross kanang cross nga nagdupa. Oh, ang pag-explicar ana di ay kung gikan diri sa ilan sa cross padung diri sa taas, mo na gitawag og tao ngadto sa Ginoo. Aha. Kadtong balabag mao gingon nga tao ngadto sa tao. Aha. Oh, ang butang sabot is nagsige kag tawag sa Ginoo, subay kaning cross padung to sa taas tumoy. Unya kaning ni balabag nga tao ngadto sa isig ka tao. Unsaon man? Sige ka tawag sa Ginoo nya wa ka mohatag pagtanggal mo isig ka tao. Why nada? Why ayo? Sa ato pa og manguros kag bam ino lang nimo tao ngadto sa Ginoo. Lain man sa daoy Tao payo. Ginoo ngadto sa Ginoo. Ang but Nya pa- tao ngadto sa tao. Anaon na lang siguro no. Ambot pasabot ba nga sige kag ampo nga tus Ginoo nya nga imong wala ka makapasaylo sa mga sikataw nga may Ginoo pasaylo ako nya ikaw wa ka makapasaylo sa imong isikataw wa pulos imong pag-ampo. Mo tinuod na way pos pero matud pa ni Father Darwin Gitgano bam ang kana gyud kuno sayon og cross wa gyud kuno nay kontra kay sa mga demonyo. Oo. Kontra gyud kanila nila kana Ano kuno. malagi nandun na may tinuan di manguros? O mao na ati pres, mao na Ha? diferensya nga kita giluwas ta sa Ginoo tungod sa cross. Mao bitaw kuno na ati pres nga kun magdeliveran si Father Darwin, inig-ingon gyud niya nga in the name of the Father and of the Son and of the Syagit gyud ang demonyo. Syagit gyud kuno kayo nya inig bis-bis niya sa kanang kuan. Ay sus mulutaw. Kita gyud siya ati pres nga mulutaw ang kuan, ang tao basta mayawaan na. Kontra gyud kay nila. Butang nang uban kay bawo ka ati pres. Kana agong uban gud ron nga pero lang sa mga kuan puros bata na tinuuan. Pero di lang tamang sulti kay ingon sila kami may maluwas, kami may aluwasan. Sa ato pagkatunay nga matay sa una nga pagkuan Jesus wa dito maluwas. Pagkataong Jesus sugod sa uno sa Gregorian calendar. Os bata paglito kung Goliath kami ang singete. Kami ang kamatuoran, kami ang kaluwasan. Ang ito bang sabi ko na kumpare na Goliath lain. Ngayon siya nga kanang dili man eksakto nga mayngon tag kami ang tinuod nga kaluwasan, kami tinuod nga kuan. Kay karon kuno panahon na daghang wa makailaw kinsa na sa Ginoong Hesus. Tinuod. Apan ang ilang mga binuhatan nagsubay sa kabubuton sa Dios. Kaya sila magbat og mga dautan. Kana. Mga ilang binuhat puro mga kanhig Dios, Mauna, puro mga mauna, mayo na Espirituhanon. nagsubay sa kabubuton. Kaysa maingon Sa Ginoo, mao na. kaysa maingon ka Tinuod. kay kaila kas Ginoo, kaila ko sa imong kunya wala masubay, mao ra istorya ha. Mao. Oh. Ah, Ang ato sige. lang isulti ni Baldo man ni no? Baldo. Oh, kanang ang may lang yung mga sawa, kanang hinaya lang kasi pagkaroon siguro kanang hapdos pa ang iyang Ang ilang balatian. kahiubos. Kung sa timong ipanuti sa una Ate Pres nga, Nga. makapasaylo ka pero dugay ka makalimot sa timong gingon sa una. Oh. Nga, magpabilin gyapon, yung gitubag pur ganing giling, ang ganis giling nga. Wa mo dungot. Pasaylo ti ka pero ako lang gitimbanan. Nakapasaylo ko pero wa ko malimot sa ngan. Oh, ang ana no. Nga mao po nagisumpay ni Gili Goliath nga nag-ibot ni Mus lansang, dugay pagud mapantong lungwag nga nagias lansang. Oo. Nga gihapon. Dugay pang mabuni. Maalim. Oo. Mabuni, oh. Ako ka magpalansang ka ako no. Di ba nalansang na kanahin mo na kang Ginoo. Salamat ako na ganito naman. Doon ako ang puzzle, Tion.